Kini akong problema bahin ni sa kong ugangan nga lalaki nga guwang na taon ba unya limtano na sad kaayo. Og kun nganong na problema ko ani, ingon magud ini ang mga paghitabo. Kung ikaw inday, gusto og hayahay, ang imbiliner, mao'y sakye kanunay, kay kung bation ka, kakabuyog kalaay, ngari ka lang unya sa driver magpauraray. Mao kini ang hinungdan, ang asawa mga bubuman, nining driver nga buutan, kay hilabihan. Bisag sirado na hala karga, basta dalaga lang ang mupara, ilugos at pagpahiluna, dapit sa manubela. Ang konduktor mausay buhaton, ang dalaga mao'y siguroon, masuksukon, sagid-sagiron, inigpanukli, siko-sikohon, mao kini usahay ang mahitabo. Driver o konduktor makabaig minyo, kung masukik sakay-sakay, sa bisan asang tabo. Ang konduktor mausay buhaton, ay day. Dugitoy, Oh, ano ba? nagkatakanta naman ko kanina. Ay, lingol ko rin, pawasla, ay. Ano Si ba na? tatay ni mo ato-ato. Ano ko, ano? Mula ka kuno siya. Nasaan na sa siya? Nah, mamayli ko no siya. Kauban iya mga barkada. Guwang nagitaw na sa tatay pa indong. Uy, mao nga sultihilan dito. Pasabta lang. Ah, sige, sige. Atuon ako, kadiyot. Lingaw-lingawag istorya ha. Oh, day, ako rin bahala rin. Tay, paeng. Kakinsa ka mang anak, ha? No? Ha? Wala kailan ako, tay. Kakinsa ka mang naging anak. Anak kong nanay Lokring, tay. Lokring? Oo! Kinsa man at lokring? Asawa to siyang paeng. Kinsa man at pain? Asa ang amahang bitoy. Kinsang bitoy? Ako, tay! Ikaw na inibitoy? Daan pa ba ikaw ko? Kailan ako rin kanapo, no? Sa'yo sa kinsa ka tukang anak? Anak kong tay paeng, tay. Anak ko na pain? Oo, tay. Kinsa man at pain? Ikaw, tay. Ako riyan ko, magkabagsalta. Wala kasi kamungutan na, tay. Maoma. Saman? Susunod nga pangutana, ha? Para dili mangutana yung kasunod para dili ko malimo, ha? Bongo sa ito, eh. Noon sa pagkakinod, ako na may limtano na ni. Limtano na bitaw kaayo ka. Di ango-ango na ka, no? Bangag slubot. Unya, unsa naman si tatay paindong? Awot sa pa. Ay, giyamaman ko lang yun. Giyamaman ako dahil kay guwang naman yung taon kayo. Limtano naman kayo. Sobra na jud kaayo kalimtanon dong. Grabe, kalimtano dahil. Unya, uwa siya malimot ni mo dong nga ikaw iyang anak. Bida. Limot mo di siya siyang kagalingon nga siya paik. Ano kwet? Ngutana siya nako. Kinsa ko ay akong amahan. Akong giing ng si tatay paing. Nga nangutana siya, kinsa mo ng paing. Ingon ko, wa ka kaila si mong kagalingon tay. Ikaw bitaw na. Ingon siya, wa mo ka magsulti. Pagkakidod lagi. Ay, dong ka na sa tatay ni mo dong. Istorya-istoryahi lang gid na siya para pa-refresh sa iyang huna-huna ba? Mao ba? Hisgutis siya sa mga nangagi kung nakahinumdum pa ba siya. Ana di na day? Oh, dong, uy. Kuan ba, silbing pa-refresh sa iyang huna-huna ba? Hisgutis-gutis siya sa mga nangagi. Sige, ako nung buhato na. Ako rin bahala na. Kining akong ugangang lalaki, pinangga gitawon kay ni sa kong bana kay bugtong man siyang anak. Mao nga dikit siya mosugot nga among ibalhin sa home for the aged ang iyahang tatay. Unsay nga anday? Ato lang ka nang ibutang si tatay sa home for the aged para maatiman gid siya tarong dito pa. Kay kita maglisod man tag-atiman kay naabay atay mga trabaho do. No, ayaw tay. Ayaw anak day kay lisod kay na mahal kay na akong tatay na ko paing. Gusto na kong ako gyud matiman ana niya. Ay lagi dong nakasabot man ko ana. Pero sa sitwasyon gud nato nga parihutang ng trabaho, wa may
naay makaatiman kang tatay paing. So mao nay pinaka maayo nga buhato nato. Ato siyang ibutang didto para naay makaatiman niya. Nga, unsa may gusto nimo mahitabo day? Nga adton lang siya dito? Adto siya mo paabot siyang kamatayon? Oh, Ha? Unya, anak pa nato siya kuhaon? Anak na lang, ha? ay dili man sa ingon anak dong. Ay, sa adila na siya di nakabitaw ka. Kasi puti may pasapot. Nga ako'y mo atiman ni tatay paing? Nga muundang ko sa kong trabaho? Oo nga. Ako'y mundang trabaho day para mo timang tatay. Dili, oy, ingon ng good ka. Sagdi na lang na siya kay naamang ka. So ako, Oo, bitaw. Naamang ka, pero naamang kay trabaho. So, di tayo bagutman ani. Ako lang mundang trabaho, nabitaw kay trabaho. pero dong sayang sad kaayo, oy. Ano kung kaayo imong length of service? Nya, unsaon ko man anak be, palabihon ko na. Ha? Pasagdan ko ni akong tatay paig. Dili, ang ako ba, suwaya nato. So di, sa si tatay kung okay na ba niya, kung ato lang siya dito. Total, dili kay siya ra may tuwa dito, na may dagang mga tiguang sa dito. May mga kauban po siya dito dong, uy. Ah, mao ba? Suwaya lang kwet. Og dili siya, aw, di na to pugsoy. Akong gipatambagan ni Bitoy ang iyang amahan og musugot ba para sa mahimutang misamong trabaho ba. Tay, musta naman ka? Okay kasi maglikuran ha? Nga kanang tuya-tuya. Okay naman ko din. Mao ba tay? Saon pero ni Bagsul. Bakang taon, malain taon, akong tatay taon. Tay, Saman, ha? kuan ba? Okay ra ka adto ka na mo ibutang sa home for the aged tay, ha? Para doon na kay kadua-dua dito ba kay istorya-istorya kay balaka man minimo nga ikaw ra usa din niya manarbaho min duas kunsa. Unya to? Okay ra ba nimo nga adto lang ka didto? Ha? Tay paing? Dili ko dito. Wako kaila dito. Di bantay kuan ba? Parehas ba na mo ra ka nag-eskwela ba nya duda kay mga classmate ba? Basta dili ko. Anhilang ko din. Oh, sige, ikaw good. Pero og ganahan ka, sulti lang ko ha. Okay ra dong. Anhilang ko kay daghan ko mahinumduman din. Batay? Unsa may minumduman mo dili sa to? Ha? Unsa may minumduman mo? Daghan ay. Kani ato sa ulitaw pa ko. Kaning kuan. Ate man yung kay akong dinibig ko nagdakuan ng bayad. Grabe ay. Be. Sulti ko. Unsa yung minumduman mo? Kaltong batanon pa ko do. Ako'y haring gangit din sa among lugar. Mga babae sa una, mag-ilog na ko. Mag-istambay. O katupo mga istambay, mahadlok sila na ko. Ano ba tay? Yaw di ka din niya sa una tay. Grabe ay. Orbida. Sawa pa mong kailang nanay. Pila ka mo imong noyab? Kamaragon. Kanang unom kabuok sa una, mag-uol ako. Ha? Oo, kasagaran yun ako, mga napuho kabuok. Nagpaanda sa da. Uya pa man to, wa pa may limit sa una. Ba, Lope, gini mo gilid Dilmar, kay tulur mo na iya. Ibuhaon no, porbida. Pero sa diyan, kailan mo nanay? Ha? Kato hinuos una, kato nanay mo, close guarded kayo ko ato. Aha. Inlaman ka ito sana ko sa una. Inigpamahay na mo, ha? Inigpamahay na mo. Dili na ko musuro og mangita og pares. Kay siya na may unang hulbot na ko. Mao ba tay? Oo, pero nasa kustaro ni nanay ni mo sa una tungod sa pagsigig hatag niya na akong bingka. Bingka nga nagbudlot ang liki. Daam ko na yung bingka ka magbudlot ang liki tay, porbida. Oo, na mga di murag na piyapi. Mao ba?
Pero tay, unsa mo yung mga kaagi ni mo bang nanay nga di man gyud nimo malimtan be? Ay, aha, kayo tos nanay ni mo. Ang unsa man, ang unsa me? Gipainom ko ka, gipainom ko ka ng pinugan sa iyang pante. Ha? Tinuod ka tay? Oo, wado ko kahibaw. Nangutan ako ganong lain maglami. Ang unsa bisulti niya? Maagay ko na itong lami as herbal. Wa ko kasabot ato sa lami nga herbal man kuno. Unsa wa ka mong tanang nanay unsa para unsa tong hirbala? Para kuno tumawa ang akong pagkahibabay. Ako bida grabe gyud kay ka kapag chicks kani adto tay no? Ah, di manghudong. Sa deeda na ako may duol sa mga babae. Ha? Hatam kaning bungi, buduol na ako. Kuyawa sa dimo tay no? Oo, maong sinanay yun eh mo akong napakasyan. Anya tay, kinumdo ka pa sa imong mga uyab kani adto. Ay, wa na dog. Wa naman gani ko kahinumdum o pila na tingali sila kabuo. Mao ba? Oo, Sige tay. Sulti lang kung mapahatod ka na mo dito sa Home for the Aged ha. Dili lagi ko dito. Mano lagi tay? Basig ko apo dito ang mga nauyab na ko kaniyan to. Tabla namin mag-reunion dito. Onya, unsa naman? May kastoryas tatay day. Kinumdum ba man siya? Kinumdum pa bang gani siya kani adto so litaw pa siya nga daghan kasi kuya? Mao pa? Unya nga nalaging usahay malimot man siya. Malimot gani siya sud sa kwarto, abinyag iyang kwarto, ang ato din kwarto iyang gisud. Ba? Uy, kapila na gid na siya makasuod dito. Usahay matimingan nga human kaligo. Musud na siya dito kung mahuman ko kaligo. Mao ba? Oo, dung Bida. uy. Mabitang manirado na gid ko kay basig mo kalit siya sud sa kwarto nga natuog ko. Usahay ra ba magdaster ako matug. Magbuyang-yang ra gining ako. Makakita niya siya. Day. Pag short lang sa usahay ha, kay kuyaw kayo. Ikaw ba, ikaw nalisabot anong tatay paing ha? Unsaon nga tiguang naman tao na. Last ganyang sud sa tong kwarto dong, wa ko kapanglak. Ako siya gipangutana kung nagunsa. Ako giingnan ba nagunsa ka diri tay? Nya, unsay tubag diya? Mangihi ko no siya. Basig tuo to siya nga CR na itong kwarto. Ay, magyud. Barbida, no? Sabtala na sa tatay day, pero amping lagi yun ha, panirado lagi yun taon. Mari Concha. Uy, Marisylvia, kamo man ko di ay ni. Musta Mare? Ay, Okay, lagi kaayo pa rin, Dado. Asa man si Pare Bitoy? Natuan ni trabaho pa. Karon pa tong alas 6 mo abot, kay alas 5 may off ato. Paggoy mo ba siya nga ay wa mi makaabot ni Pare na. ay kining Mari, pasiara ko Maribe, ganina rin kong kaihiun, oy. Asa inyo si Mari? Ay, nadas luyo, Mari. Wala laing pultahan dia. Suod na lang adto. Oh, sige, salamat Mari. Mangihi sa ko Mari. Sige, Mari. Pre, arita sala, pre. Unsa day tuyo ninyo, Mari, nga nasuroy man mo. Ay ko amo gud Mare baka nang mularga man gud mi sa stage sa adlaw. Mo nang sa di pa mi mularga kanang sabot mi nga suroyon sa muna mo si Pare Bitoy nga ne. Hala, unyang gabi pa man to, pre. Uy, labi na traffic kaayo rong mga orasa. Magabian gyud tingali ti siya. Ay, huwata na lang ninyo. Ari na lang taman ni hapon, pre. Ano sa man to? Si Maricintia man to ni Singgit. Uy ngano maka-aday day. Dasit niya. Yung sakit ka ka man, ha? Ay, nuy paing, ikaw manggudi ay na nuy, uy. Uy, pwede ay ka nuy. Usay man. Wala ka makailan ako, nuy. Kinsa ka man, ha? Si Cynthia bitaw ko, nuy. Kato bitaw masigig ani sa inyo. Kumari o kumpari mi ni Bitoy. Kinsang bito. Mari na ka. Ikaw to ni Singgit. O, Mari, kay... Sa unang ihi ko, Mari, nasudlan ko nuy paing. Unsa? Noon sa kaday? Ay, kuan kanang naablihan siyang tatay paing. Wala ka manirado di ay Mari. Ay, wa lagi, Mari, uy. Unsaon nga kaihiu na manggod kaayo ko. Ay, wa na lang ko makapanirado.
Mao ba? Naikog kay ko ni Marie Cynthia kay naablihan magyud siyang tatay paing nga naglingkod sa bawl. Kini sa tatay paing ambot og ngano sa disiya. Unya, Ay, siga po ako sa kong lubot na. Kalit pang pangumot sa kong lubot. Something, uy! Akong kwarto kay umitago habol. Abi akong kawatan pero maduda ko ka tao mangyud ba mga akong gihikap. Hikap-hikap na kong bayo. Ikaw magkugiyahin. Natural kay amo man ni kwarto. Tatay sa doy. Asa man da itong akong kwarto, ha? Tuwa lagi ka spikas, tay. Aw, May kusina dapit. saan nga na sige, arin sa ko, ha? Inyo man ang ibalin-balhin akong kwarto. Wala nga, naginis tatay taon. Ay, kaluoy taon. Luuyas tiguang. mao ba dong? Lagi na ipuha-puha pa kong lubot ng mayo day. Gikumot-kumot, nagtuos guro siyang gulaman, porbida. Kanya, nagtuos siya nga, iya itong kwarto taon, mga itong gisuod ko ng kawatan. Mao ba? Ay, gaduda na baya ko anang tatay nimo. Duda nga unsa man. May pagkamanyakis. Ah, Pasangil dahil nga na-amnesia, nalimot. Pero ang tuyo di ay, lain di ay. Bida sad uy, karuhan na lang imong amahan uy bitoy uy. Basi grapon ko na madugay ha. di ko sa. Nakabantay gid ko nga murag do sagol binuang ning kantatay paing ba kaysa ulitaw ra ba ni siya pang chicks kaayo daghan kay uyab unya himabay kaayo mo nga nagduda ko unsaon ka rin ako kung ugangan no tinuyo ka ning iyang pagkalimtanon kunuhay pero tan-aw nako murag wa pa man ni siya giango-ango murag dag inartista lang gid tingali ni siya unsa kay akong buhaton no unsa man og kamo ang pasultihon Concha. Okay, Ate Pres. Okay, sender na to karong adlaw, Goliath. Atong sender, Ate Pres. Si Dudong Kuat. Bam, kitsa to. Kisay sender? Sender. Gams. Kunsa, babay. Concha. si Inday Ang Concha. si Concha. Katong iyang pa, kailang kuha iyang ugangan ng si Paeng, Papa ni Bitoy. Papa. No. Ang problema ang Kunsa kanang ang iyang ugangan ba wa ba kun nini magpa pabuang-buang lang Ate Pres? Kaya nga naman. Okay, maro man kayo. Musuod sa kwarto nila. Ay, Nya, musuod niya usay timingon ra ba nga bagog yung ligos Kunsa? wala ka. Nya magpakuan nga unsa ni. Ako ning kwarto, ako ning panaan aba. Pila edad? Mga 80 siguro ni kapin, mga 70 ba? Magpakuan siya para ayun nga di kuan na. Ango-ango. Ango-ango na. Nya ang bugoy gyud kayo katong ang iyang kumari ni Kunsa. Nangihi, gisud, CR. Nya kani siya, mabay, nya, ang istorya sila sa iyang anak siya. Ako, uyab na ko sa una. Kay dumdo pa si Ate Pres. Pero di gyud siya paadto sa home for the aged, kay basig nag-abot siya sa iyang mga uyab, mura sila nag-reunion dito. Bugoy. Katong nasaipan niya pagsud ang kwarto, nga iyang gihikap ang kuan, ginunhilon niyang lubot sa iyang anak. Kaya to siya kwarto to niya, tinuod yung tingali ng gulit nga di siya katultulo sahay. Di kom to, Kaya ano yung anak, nahikap ang lubot? Di Ang mo anak ka. niya nga laki, baka na to, kaya kikapikap. Kaya abi niya, kitsa ko rin naghigda siyang katre sa iyong kwarto. Ay. Oh. Man siya nga, iya tong kwarto, ay atik-atik ba? Pero iya tong gibuhat, kay nagtuo siya nga si Kunsa to natuog. Iya din gikap-hikap ang lubot. Kay nagkuob maghabol. Nya iyang gikap-hikap ang lubot, gipuhap. Nya iya man ang anak ko suming gikap-hikap sa lubot. Atik-atik di siya asam di akong kwarto dapit. Pero nga tuo ko nga iya tong gibuhat Ate Pres kay gaduda siya nga asawa siyang anak. Mo na inuto kayo.
Hinuon, ano naman Pagbantay gyud ana day kun siya kay maro-maro na imo Pero gangan. dili na makahimo tingali ko Wa ano. na kanang Hikap-hikap dala ng iya. ay muran lang ko nagwati. Simhot-simhot, hikap-hikap. Kakuan ka ng wati nga imong bitayon at pres wag bitay-bitay lagi ta. Wa sa mo. Alain na ng bitayon. Wa na mahimo na, wa na Ano mahimo. na tayo Kuan lang. aduna no tayo ipakambit ani Goliath mahitungod sa gingon nga mga katungdanan ngadto sa mga ginikanan gingon dire no. Sirach 3 verse 12 ngadto sa 13. Anak at imana ang imong amahan inig katiguang na niya. Ayaw siya hatagi kaguol samtang buhi pa siya. Kaluy siya bisan kun anguhon na siya. Maipong dire. So, ang title ani, katungdanan ngadto sa mga ginikanan. Apan imong ingon Goliath, nga dili lang mo kumpiyansa. Kay basig Ayaw masaypan. gyud, ayaw siya, ay kumpiyansa siya. Kay basig Ay, masaypan kay... ako pa natagaan na lang na chance. Uy, ito di naman nakahimo. Dili kay katong... Di naman nakahimo. Sikod siya taga chance. Dili, ang Ang tiguang katiguang taon ba? O lagi taga ang chance sikod siya. Pasag na lang na. Uy, hikap-hikap, prabrag iya taon ko to. Di naman naka... Ay ita, oh, ano Ang gyud imong ni No? Ate Pres? ay mong pasabot ka ng Ate Pres, dili nakapang-rape o mang-rape siya. Dili na. Pero katong nangihi ang ilang bisita nga nablihan niya ang CR. Nangitan po siya ito ay kung ginamangita po sa kwarto niya ato CR pa dong. Di lagi ka nang tingali. Iya na ka ng mga atik-atik lang ba? Tuyo na niya. Kanang maldito ba nga tiguang? Na may tiguang nga maldito gyud ba? Kanang magpa... Kung hika pa, Pero sa imo nag-ingon, dili nakahimo. di nakahimo na. Uy, tiguang nagug kaayo na. Tingali Pila na kay may kusog ana ba? Imo nang ikuan tud. tingali kay kadto bitong akong ingon niyo sa una nga dunay tiguang nga mong silinga din na sa akong gipuy-an. Alas 4 kadlaw nagpasaan siyang banig na naog. Naog sa bahay, nagingnan sa apo. Asa man kanulo siya nga. Buli ko sa abo. Nanaog sa bahay, ha? Kapag banig og unlan, buli ko so. Asa mo nga nanaog ka ato man ning bahay. Ingon ana tingali nga tumay tabok kung tiguang Muli na yan, takaayo. di nakakaila. Na di Oh, nakakaila sa mga imong mga anak, apo di nakakaila. Kinsa to ka. Pero kani siya maro-maro na ni Ate Pres. Kaning iya maro-maro. Maro-maro. Tiguang na gid si. Tiguang pag kayo. Pila edad ani? Si Titi 4, muras gili ba? Di ka gili, di nakakay. Ay, ira nang gili. Ay, dili kumpiyansahan. Bida ko kimo. Ay pagtaro. Gulyat. Amaman na lang. Gulyat, ug ingon ani ni gili, dili ka kumpiyansahan. Pagkabiyasan niyo mo, Matsoy, Dili, Mats. dili. Tulong. Ano niya. nga, Mats? Dili. Hanap na magkikakupanan. Oh, Mats. Pwede mo sagbat? Sige. Three lovely flowers gunina. Three lovely flowers. Goliath. Ay. Pwede mo sagbat? Ano ba? Si Gili, ngon siya nga, dili na siya kahimo. Mas manghod pa mo ko niya tulo tingay katuig, lima, duha. Duha manghudban. Oh, tingali manghod ko niya, duha katuig, tingali Niya lang. to, Upo niya ko sa ito to. siyang edad. Pero mas, Dito ba na? 73 siya tunod. ako kay, 23 na ko. 73. oh, sa ako, 70, 70 manghod man ka tulo ko, manghod ko niya, pero umingon siya, dili na kahimo, mas una kong umingon niya, dili ko di na ko kahimo. Ano ba? Sukad nga ni undergo ko og kanang TORP surgery. Wala na siya ka-earth. Ba di ba? Oh, buwan na lang makita. Ako ang gitur surgery. Wala mo yung ka-earth. Ay, di ay, wapa. Agay! Ako trap man ako, trap surgery. Awas mo na to nga kanang na ang kaning nahitabo sa ibong amahan Inday, babae ba tong sender? Oh, koncha. Oh, kanang Inday kunsa, kanang itabo sa imong insebi ugangan kanang sakto tong yun nila nga ila kumpiyansa pero sabtan na lang na siya tungod ka sa katigwangon kay Oh, sa una bitaw dunay tiguang sa amo ug lain siya ka adlib inikita ang iya lain ang iya ha mingulan siya nga oh ikaw di ay ni oh sunod na tong kita tingali patay na ko lain po iya ang adlib pero ingon na ba yung mga ani gimuha ba ning suklan imo ning tubaya mo ingon na ba nga oh kami pa karon kamo nya moingon ba ya so sabta lang na siya kay naaman diri sa kasulatan nga kanang ipatiman gyud labi nang diango-ango na ayaw kuno kamo pagsaligdan ko na mo kalawasan mo itong ha salamat po pinagat atong tuluman noon Kun ako ang paso, tiho.